karon ato lang suroy-suroyo ning kuan kulon kay murag grabe man jud ka kuan karon no kamingaw na karon diri no. So di atanaw lang nato sa kulon kung okay ba sa kulon no nga kanang murag daghang ba jud tawo kay kaning kulon gud katong una na adlaw murag wa may tawo lagi sugod pag kuano pagkahuman sa kuan pagkahuman sa typhoon kuano. So ari ulan nato diri mga kadto no say kahimtang na diri mismo sa kulon kung nubalik na ba mga nindahay or sa ba basta ato lang obserbara no. So sundi ko ninyo mga kadto ato lang ari no ang Colon Street dinhi mismo particular sa metro. Okay. So medyo lahi lagi jud katong wa pay bagyo mga kadto kay murag di pa kay tanto kuan kanang lahi lagi dili minga ba karon murag minga naman gamay. Mao ni ang metro guys ano mga kadto. So Rocksteady ta karon plus 10 EPP 60 ay de tabo diri. So sure jud ko mga karon na murag hayag ang resolution nato karon gabi na kay murag diri murag kusog man ang light diri sa Colon Street. Alright, sa tataguna at least ano sayo-sayo ta diri. So oras dito karon mga alas 8 kapin. So mao ni ang kahimtang karon diri sa Colon no. Asa bata pa dong na di tabo di na no? Tabo sa banay siguro na di. Pwede man jud ta makasulit sa tabo sa banay gud. Kaso lang na may ato bike asa man natin butan nato ni atong bike. Arit lang dire. So murag ingani na mga kadto kami nga diri ang Colon. Pero na ay dito tabo sa banay nindot man agtuan dito no. Kay murag grabe suka tinaw siguro sa kuan nato dito sa unsa ni sa camera. Well ang kabili na nato sa bike. Alright, so dito ta. So mao ni ang approaching ta mga kadto sa Santo Niño no. Din na sa katedral. Tapos tuyo ko sa Tadayon diri kay tuyo ko man taning Cebu. Kuan lang ba kanang sorry lang ba kung makangamurag ihas-pud talaga kaning magabi no kanang di patakatog sige tagpalit ko rin ang cellphone. So ang ato lang at least na kami ato camera sorry ta lang mo. So adto ta sa carbon mga kadto carbon tan ko na try na to ang carbon balik carbon. Dito carbon kaya ang tao sa carbon. Arita carbon. Hindi sa carbon kaya murag hinahinay na dito mga kadto ang ato speed. Hindi man pwede nato kusgan kay mao lagi ka ng musiki sa lagi ning ato ang kuan 5 Pro. Pero dagang lights diri ato lang ari diri lang at least dila nato mga kadto paunguning ato ang camera dito lang sa ta kay obserbaran nato mga kadto after audit kaning after kuan kaning bagyo no diri Cebu. So kundi man na po lagi ganit na kay murag na pay pagyo nga put arita sorry ta diri sa carbon pakarbon na sa taron siguro na yung mga tabo diri sa banay no hindi mga tabo manggod kay kuan kaning libo
Alright, so kinana pa din. Ano yara sa taon? Nindot ang tabo din nila kay naanay kuan, naanay ni mga kilon. Ako ka ng nagtao din. So mas nindot mag-bike kaysa maglakaw, no? Pwede rin sa maglakaw, pero mas okay mag-bike. Kita dugo karon diri mga kadunang malagot mo ne. So sa ganaw ninyo ngit-ngit dili. Hayag kay diri daghanag mga gulayon diri no. Dito to diri suru-suruyan mga kadlaw kay kanang magabi kadaghang tao. Kay kung may kwarta pa nimo bisag kada adlaw kadiri kada gabi kadiri mangumpra. Pwede ra jud. Okay. Ay kadiri. Asa man tani bilit sa diri tuyo. Hindi lang kay tanto kuan proud ba. Carrot lang. Kaya tanto dagang tao sa night time diri nga grabe ka dagang tao. Cerita. Alright, let's go. So, nindot tagang kayo. Moderator siguro ang gulayon diri no. Toyo kala nato ning carbon okay na. Nainera pa sa dagan nato mga karon no. So ates upload din nato. Traffic juga kayo diri counter ng mga kuan diri. Kaning mga asa tawagan ni. Kaning mga kariton, motor kariton. So dagang klase man diri. Okay. So hapit pa tadi sa interim no. Close door na dia. So bibo na karon na after bagyo no. Alright. Kadali. Kamera paggabi. So traffic jud diha. So kinahanglan mo divert ka sa ato agi. Traffic jud diha. So wala nga ta. Okay, tag. Okay. Wow. Oh. Isod na. Sa
tanto traffic. Ari tabog ta diri. Alright. Okay, so dali na ta sa dool sa City Hall. Tapos diya sa City Hall na pod. Asa naman ta tayo? Kanang hindi kay tanto traffic. Dito. Ari ta dito. So diri lang tanong. So diri ta nga area. Sa nang street ni kalimot ng street diri. Sila mo sa. Hindi may tanto traffic diri may mga sakyanan. Kani may nindot kagihan pero Dua ang kuan nag para may to sakto ang kabanderi ko yari. sunod lang dito no. Okay, so nakasingit-singit dito hinoon diri. Nakasingit-singit gaya ng ano. Ah. Ora on tama na. Nahotel. Yes, safety ta maglakaw. Pero ba mo siguro ni Claridel Street no? Mo ni Claridel ni dili. Let's pa siguro. Mau namin alin nato sa din nato dito na lang ta siguro, exit na lang ta siguro. Exit. Alright, at least naka-exit na ta. Okay. So unahan diha mo na ang Magallanes Street no. So Magallanes Street. Kaya ang pungutana sa dito mag-adto ba ta dito sa may kulon nga na ay tabo sa banay. So adto ta dito.